Good morning guys. Good morning. Manguha tag kapayas on guys kay ang atong kapayas balbangaan na ba. Ako ipakita ninyo ha. Tara. Diba? Ato ng harbison kaya atong kanon. Tara guys. Tulan na to pa, hinugog mo ay. Ayan, diba? Okay. Nagbangaan siya. Hindi na to pa hinugon ka, hindi man siya ni tamis. Duha lang siya atong kuhaon guys, kay malata ba? Nindot ng crunchy, nagkaon na to. Alam mo naman tala ng harvest kada kaon, di ba? Thank you for watching guys. Kamatis guys, oh, daghan nagbunga guys. Oh. Taas kayo siya. Daghan siya batong-batong guys. Mayo hinuan guys. Nakakuhaan bet ako sa kabuukan niya. Ilang kinumpra gabi iyon. Kinumpra sila gabi dito sa carbon. May mais. Lamansito. Sayuti. Bato. Paliya. Patatas. Carrots. O tangad. Ano kaniday. Lamas. Kalbasa. Paligis lang sa kabuk kalbasa. Sa carbon ni gabi guys. Nangadto sila. Good morning guys. Good morning. Good morning na tong tanan. Nindot king kabuntagon guys. Nigawas na nga adlaw. Ako ipakita ninyo guys ha. Guys, nindot ang kabuntagon. Nisiga ng adlaw. Kung ako di ipakita ninyo tong batong karon. May nakiglawas, wala pa dyan tubig. Pansod siya tubigi sa siguan uwan. Yan na po sila ukra nga perting tambuka. Guys, okra na pod. Mayroon tag dili na mabahaan. Kay nindot kay tan-aon sila guys. Nindot kay tan-aon ang kanunan o ang sikwa ay. Survivor dyan yung sikwa sa survivor sa baha, sa kainit. Nindot kita noon ng ilahang kuan, batong o bagong tubo nga okra ay tambukis tanan ang ilang mga okra. Ya ka na mugbo kayo ha, nanay bunga, sige na nilag harvest. Wala to, thank you for watching.